Mikunhod ang presyo sa isda sa Bankerohan Public Market sa Davao City karong simanaha. Sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao sa mga merkado publiko, lakip sa dunay pag-ubos ang barilison sa 210 gikan sa 280 pesos per kilo. Moro-moro sa 250 gikan sa 290 pesos ang kilo. Bodboron sa 190 gikan sa 220 pesos per kilo ug pirit sa 180 gikan sa 200 pesos ang kilo. Apan dunay pag-usbaw sa tulingan sa 170 gikan sa 160 pesos ang kilo. Hinuon nagpabili ng presyo sa matambaka sa 240 hangtod 270 pesos matag kilo. Galunggong sa 220 pesos per kilo, bangus sa 200 pesos per kilo ug tilapia sa 140 hangtod 210 pesos ang kilo. Pagpasabot sa mga fish vendor sa Bankerohan Public Market nga tungod kini sa balancing supply sa isda ning kasamtangan. Sagad sa mga supply gikan sa General Santos City tungod sa lihit ug kawad-on og supply sa ubang lugar sa Davao Region tungod sa mga dagkong balut.